Uy, migag-migo, ipang tubol na ba mo? Mauna, di man gud manalin og ganito. Ug nang hatag paunta mo, daghan na untang kasilyas aling barado. O bahalag tublon ko, basta kakaon lang ko kay Mito. Aw bitaw pud no. Lain pay ato wala na din ni nako katkata kay mga magbaw ra magbunga, madarag dughit. Nya kay daghan-daghan man po niya atong tinapok mo nang hinahinay nang bukuan sibat. Wala lang pud ko diri nagpasulabi kay ako ra manggihapoy mo kaon ani kay nang eskwela man sila. Kaluoy ba? Nya ang pahuway ra ko diha gamay nya tusik-tusik ginagmay. Kay ato mang lamawon kay Mito natong dala. Ugnay mo sobra, presara busing tamisa. Aywa na, nahinay ka na ning pormaha. Hoy, undangin na maluoy ka. Ay, bintaha ka na salinan pa. Ato ra din yung slice ning kay Mito nya ibulag ang panit sa iyang unod. Nya pwede ra po na dili nimo ko agliso kay pwede ra man na itutho. Bakho nya ay naghuman, imo na siyang kumut-kumuton. Hoy, dirty. Nya butangan nimo condensed milk, nya butangag ice. Awa na lamaw na. Pero dire nakalimtan jud nako og ice, nagpalit na unta kong daan nila ka ati. Unang teyog ning tan-aw mo karon nanawagan ko nimo ngay uli intay nako ning ice kay nahimo na ring tubig. Mao din ginatawag ning star apple sa English kay mag-star man yung mata basta makita ani hinog. Pero sa gid may siruka ni atong gagmay pa bisag hilaw pa halakat katon. Mao na ang tagok nahimo ng bungot. Unya di gyapon ta mabalaka kay na may dahon sa tutok na pangkuha sa tagok. Nya atong gamay pa ta ug tublom ta nagyapoy hak sa atong mama. Pahiran na niyag hilis nga sabon nga barita. Na gawas ang tubol bisang makuha.